broadcasting from the third floor of the Amando B. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated, the Better FM Alternative AA 92.5. Member, Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Atong takna, punto palas 2 sa kahaponon. Kining musunod nga programa usa ka binayran. Ang tanang pulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko na tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Search the world for those who have walked astray and lead them home. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ani usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders sa Dipolog City Chapter. Okay, sa gihapon ang atong pagyupo sa amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager si Jet Opilang, kauban na ang iyang tibok gyud staff. Sa gihapon atong pagyukbo sa atong halangdong obispo, Most Reverend Bishop Severo Caermari, sa mga kaparian, sama nila ni Reverend Father Ramil Curong, ang atong Bible Director, uban si Reverend Father Ruin Salvo, usab si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. sa ang atong Social Communications Director. Ato pong pagpasalamat sa mga naghatag o kinabuhi ni ining maong tulumanon, ang vicariate o vikaryo sa mga parokya nga gitawag sa pulong Kasigaturgo Olfil nga maoning musunod: Katedral, Sikayab, Galas, Turno, Gulayon, Ulingan, Santa Filomena. Okay, so dirita sa atong tulmanon o sa miaging Sabado ato mang gihisgutan ang mahitungod sa Sacrament of Baptism, o karon ato na usab hisgutan ang Sacrament of the Holy Eucharist. Tuban gyapon ang inyong alagad Silbert Dondoyano Sr., kauban ang atong veterano nga Catholic Faith Defender, ang organizer sa Western Mindanao, Attorney Mike Abbas. Okay, Brad, salamat kayo og sa gihapon atong paghinaut nga ang atong mga igsoon nagpadayon pag sunod dining atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Ang atong tema karon, Brad, mao kining ang Santa Eucharistia. Ginaingon nga the Holy Eucharist is the center of all sacraments. Yes. Kay gikan pa ka magbunyagan, kumpirmahan ka, mukalawat ka, then mudawat ka diha sa Santos nga misa. Humaniana, bisan sa uban nga mga sakramento sa pagkapari, mao gihapon ikaw administer sa Santa Eucharistia. Panahon sa ikaw maminyo, mao gihapon naa ka mudawat sa maong sakramento ug hangtod na bisan sa panahon nga dihugan ang usa ka masakiton, mao gihapon
mudawat siya ning maong sakramento. O kung katong Sacrament of Baptism, attorney, kung kato si Kristo gyud mo ga-institute o gatukod ato, mao gihapon kining Sacrament of the Holy Eucharist. Yes, but actually the 7 sacraments is or are instituted by By Jesus Christ. Christ. Sa so kay nahuman naman ta sa bautismo na itong mayaging Sabado, unya sa miyagi pag yung unang Sabado atong nisgutan ang pagkumpisal. So din hita sa Santa Eucharistia. In the meantime, ang confirmation ato lausang labyan, pero mubalik ra gyapon ta niini. Tungod kay ang atong punto mao nga ang mga pagtulunan o doktrina sa simbahan ngayon sa ginasaway, ginataki, pagayo, mao ang atong tagaan una og priority sa pagpatinaw unsa ba ning maong mga pagtulunan. Yes, attorney, kay katong Sacrament of yung confirmation, dili kay na controversial, attorney. Di ba? Yo, kaning Holy Eucharist na agyo diri. Kay naiuban mingon nga simbolo lang ko, no? Okay, sige, attorney. Okay, aton mahibawaan kung simbolo ba lang na. So, matod pa nga unsa ba gyud ang maong sakramento? The Sacrament of the Holy Eucharist. Gidaingon nga ang sakramento sa Eucharistia mao'y sakramento din si Kristo ubos sa hulagway sa pan ug bino, tinuod yun nga anaa ang iyang lawas ug dugo nga present yun ang iyang presensya diha sa ang iyang lawas ug dugo para nga i-offer ang iyang kaugalingon pinaagi sa dili maduguon nga paagi, an unbloody manner, to the Heavenly Father ngadto sa iyang langitong Amahan, og aron ihatag ang iyang kaugalingon ngadto sa mga tumutuo aron isip pagpaligon sa ilang mga kalag. So mao na ang definition sa Holy Eucharist. Kunya mga igsoon, sa dili pa ta mo adto niya ang gitawag na to the doctrine or the dogma of transubstantiation, kay mao na core gyud nining maong sakramento. Ato sang ato sa gyung sugdon sa kalabing basic nga mga angangay nato mahibaluan. Kining maong sakramento sa Eucharistia, aduna sila mga siya'y upat ka pwede nga matawag niini, upat ka mga ngalan. Ang una, kining gitawag nato Eucharistia. So, ang Eucharistia nagpasabot og sa pagpasalamat ngadto sa Dios. Kung sabay angay nato pasalamatan ngadto sa Dios, daghan. Ang una, ang iyang creation sa pagbuhat niya sa kalibutan, panahon sa pagluwas kanato, redemption, o sa balaan kanato, sanctification. So kanang gingon og thanksgiving, an action of thanksgiving to God, bisan sa daang tugo na kanang gitawag na to community thanksgiving. Nga sa 2 Makabeo kapitulo 9 versikulo 26, na po na sa 2 Kronika kapitulo 29 8 ngadto sa 28 ngadto sa 29. Ang ikaduha nga mahimong tawgon kining maong sakramento isip ang panihapon sa Ginoo, the Lord's Supper. Tungod kay kini may kalabutan kini niadtong katapusang panihapon din ang atong Ginoong Kristo uban sa iyang mga disipulo. Yan ang gabi sa wala pa siya sakita. Mikuha siya o mihimo siya
niya nang matod pa maong panihapon. So manang gitawag the Lord's Supper. Nana sa tanan man siguro na nga bahin sa Ebanghelyo na San Mateo Kapitulo 26 versikulo 26 ngadto sa 30, na San Marcos Kapitulo 14 versikulo 22 ngadto sa 26, o napo na San Juan Kapitulo 22 14 ngadto sa 20. Yes. Ang ikatulo nga mahimong ingala nato ining maong sakramento mo ang gitawag nato the breaking of the bread. Breaking of the bread in the sense nga ang atong Ginoong Kristo niadtong katapusang panihapon gigamit niya ang rito o ritual sa mga sa paagi sa meal o pagkaon sa Hudiyo. Diin siya si Kristo isip mo'y master. Gipanalanginan niya o iyang giapod-apod ang pan human niya panalingin sa maulina sa katapusang panihapon. O ato nang gihatag itong mga teksto sa katapusang panihapon na igsoon. O ang ikaupat mao ang gitawag natong Holy Mass o Misa. Kini nga pagtulunan o kini nga ngalan tungod kay ang liturhiya dinhi sa mystery sa kaluwasan kani mutapos kini sa gitawag nato descending forth of the faithful. Kung mahinumdum ta sa panahon sa matapos na ang santos nga misa, mayngon ang pari tapos na ang misa o dalhan ninyo ang kalinaw o iwali ninyo ang pulong sa Diyos. So it is descending forth sa mga tumutuo. Sama sa panahon sa atong Ginoong Kristo, iya usab gipadala ang iyang 12 ka mga apostolis na mabasa nato na sa San Mateo Kapitulo 28 19 ngadto sa 20. So mao na ang mahimo nga mga ngalan nining maong sakramento. Kunya ang maong sakramento, ang santos nga misa, adunay duha ka inyong talang mga principal nga bahin, the main part sa misa. Ang una kanang gitawag natog liturhiya sa pulong. Ang liturhiya sa pulong magasugod na sa unang pagbasa, salmo responsorio, ikaduhang pagbasa diha sa ebanghelyo o diha na sa homily, kanang pag hatag og reflection sa pari. O ang ikaduha nga bahin ning santos nga misa manang gitawag og liturhiya sa Eucharistia, the liturgy of the Eucharist, nga magsugod diha sa consecration sa pari sa pan ug bino. Dayon dunay offering, dayon paghuman Holy Communion, o ang katapusang bahin mo na ang prayer of the faithful. So mao na mga igsoon ang talang the main or the principal parts of the Mass. Dayon mga igsoon, ani ata sa gitawag gintog ang kinaayuyukan nining maong sakramento. Ang gitawag nato the dogma or the doctrine of transubstantiation. Unsa ba ning maong doktrina? Ang opisyal nga pagtulunan sa simbahan ginaingon nga ang atong Ginoong Kristo nahimong present sa maong sakramento sa altar, pinaagi sa pag-transform sa tibuok substance sa pan ngadto sa iyang lawas o sa tibuok substance sa bino ngadto sa iyang dugo. So mo na ang dipidi
nga pagtudlo kung unsa ng maong doktrina, ang doktrina sa transubstantiation. Sa lain nga pagkasulti, human ka panalingin sa pari ang pan ug bino nahimo kining lawas ug dugo, real presence of Christ diha sa maong sakramento. Pero daghan ang mga pangutana abribad kun unsaon ba pagkahitabo nining maong pag-transform, pagbalhin sa panahon sa consecration. Una sa tanan mga igsoon, atong hinumduman pagayo. Nga matod pa ni San Lucas sa iyang kapitulo 1, versikulo 37, nga for God, nothing is impossible. Alang sa Dios walay dili mahimo niya. Mahimo niya ang tanan. Ug kini mahimo niya pinaagi lang sa iyang pulong. Nga pananglitan ang kalibutan. When He created the world, pinaagi lang sa iyang pulong mitungha. So, nana sa Hebrehanon kapitulo 11 versikulo 3 nga pinaagi lang sa iyang pulong nahimo ang kabuhatan kon creation. Napailain nga panahon nga pinaagi sa pulong sa atong Ginoong Kristo na himo ang usa ka dili unta angay mahimo sa tao, pero tungod kay ang Dios, kundi kay si Kristo Dios man ug kay Dios walay imposible alang kaniya. Pananglitan kadtong kasal sa Kana, din nahutdan sila og bino ang hingtungdan nga kinasal. Tungod kay makakaulaw alang sa usa ka Hudiyo, usa ka panimalay nga Hudiyo nga adunay mga salo-salo nya wala sila ilami ang bino. Pagka matikod o pagkahibalo sa mahal nga berhen nga wala na sila bino, miduol ang mahal nga berhen ngadto sa iyang anak o iyang ipahibalo nga wala na sila bino. Og tuod man ang atong Ginoong Kristo misugo ngadto sa mga sulugon nga punon ang unom katadyaw og tubig. Og kini human ka panalangini ni Kristo nahimo kining labing lamian nga bino. Nana San Juan kapitulo 1 ngadto sa 10. So pinaagi lang sa pulong ni Kristo nahimo kadtong una nga milagro nga iyang nabuhat o iyang nahimo sa panahon sa iyang public life. Doon na pa'y laing panahon kadtong ang mga apostoles naglawig sa dagat sa Galilea o sa lanaw sa Galilea, the Sea of Galilee or the Lake of Galilee. Then adunay kusog nga unos. Pinaagi lang sa pulong ni Kristo ang unos mihunong sa dihang gipahunong ni Kristo. So asa na mabasa na sa San Mateo kapitulo 8 versikulo 23 ngadto sa 26. So pinaagi lang sa pulong sa atong Ginoong Kristo nahimo ang tanan. Busa sa pagpanahon nga gilitok ni Kristo ang panalangin sa pan ug bino, yadtong katapusang panihapon diya siyang pagingon sa pan, mingon siya, kini mao ang akong lawas. Ug ngadto sa bino, mingon siya, kini mao ang akong dugo. Kunya ang pan o ang bino nahimong lawas o nahimong ang pan nahimong lawas o ang bino nahimong dugo sa atong Ginoong Kristo. Kana rin na sa katapusang panihapon adtong nasa Mateo 26 nya bersikulo 26 ngadto sa 27. Karon mga igsoon,
atong timanan nga ang atong Ginoong Kristo nagsugo sa iyang mga apostolis kadtong sugo niya nga mingon siya human sa pagpikas-pikas sa tinapay mingon siya buhata kini ninyo aron sa paghandom kanako. Nana San Lucas kapitulo 22 bersikulo 19. Sa sugo sa atong Ginoong Kristo ngadto sa mga apostolis gibansay ni sa mga apostolis ang sugo ni Kristo. Sumala sa og matod pa nga ang tinapay mao gyud pakig-ambit sa lawas sa atong Ginoong Kristo. Og ang bino may pagpakig-ambit sa dugo sa atong Ginoong Kristo. 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 16. So pinaagi sa sugo sa atong Ginoong Kristo isip tugon ngadto sa mga apostolis nga buhaton nila with that ingon talang command o uban niya lang sugo, it carries with it the power aron mahimo ang maong sugo. Pariharagod kon magsugo ko sa akong anak papalit og pan dito sa tindahan kay gigutom ko. Uban niya lang maong sugo, mauna ang gahom, ang authority sa maong bata nga mudala yan ang maong paan diri kanako aron matuman ang akong gisugo niya nga matambalan ang kagutom nako. Kay kung magsugo ko niya diday nako sa tagag authority sa pagdala sa paan paingon nako, so di gyud mahimo sa bata ang akong gisugo. Buti mong ipasabot attorney nga specific ang instruction sa Ginoo nga ang iyang giingnan ana mga apostoles. Yes. Kay mahinungdanon siguro ning nasa una-una nako attorney kay sa akong naobserbahan o sa atong naobserbahan daghan man pud ang gahimo ani. Buot bay pasabot ka na bang sugo sa Ginoo sa mga apostoles, repairing ba na sa tanan yun nga bisan kinsa na lang. Pag-ingon niya buhata kini alang sa akong handumanan ang iyang giingnon niadtong panahon ang iyang mga ministro O katong ang iyang mga sugo. kaparian nga mga apostolis ug ang sumusunod sa mga apostolis Ito pa kung mo ng mga kaparian nato. wala ka maipon atong grupo ha, magpalitan na ka sa laing grupo nga dili mao tong gisugo ni Jesus Christ nya moawat-awat po ka ana at dili na siya. Kung na ay fake news, Brad, naapoy fake So murag mahinungdanon kuan, tong sa fake minister. that point attorney murag mo paingon Yes, yes, apunta sa apostolic succession. Yes, Diba? Ang pagpangita with that, sa kinsa gyud ang naay authority Yes. sa paghimuana. Sige. Kung na kay authority ni ana, kadto lang baliko na to gikan sa mga sa 12 ka mga apostolis. Mao lang ang Iglesia Katolika nga gikan sa mga apostolis, panguluhan ni San Pedro, na ang atong Santo Papa o mga kardinal, mga kabispuhan o ang atong mga kaparian. Sa di pa kampare na to ni malimot niya ko ani sa mapanag-ing nato na sa kanabang atong Central Bank attorney, di ba nga sila gyud may katungod mabuhat og kwarta. Di ba? Kay Yes, sila right. man gyud ang authorize sa atong Correct. gobyerno. So kung doon na po'y laing mag-awat-awat sa Central Bank nga dili authorized, dili na po na, ma-fake na po na. Ma-fake na po na. Sige. So, ingon ana mga igsoon. Pero di gyud nato ikalimot nga naagyoy atong mga igsoon nga uban matud pa sa usas akong nahinabi nga pastor naapod sila kuno ni ana. Pero ang ilang gigamit soft drinks dila nato nganlan ang soft drinks kay moingon niya na sila oy commercial naman ang imo brad. Soft drinks lang o biscuits. Gawasan na attorney, importante na ba sila authority to do it? Yes. Makahimo sila siguro ni ana, pero diha na sila taman. Oo. Pero as to the transubstantiation nga mo'y unod nining doktrinas o sakramento sa Eucharistia, wala sila ni ana. Kay makaingon ko nga importante ng authority attorney. Kay kung atong balik lang taon tong gisulti ni San Pablo sa Roma 10:15
ato bang himong example nga kanang pagwali unsao man kuno pagsangyaw o pagwali kung wala siya gipadala. Yes. Nga sa laing Katulad, sa laing termino unsaon man kuno pagsangyaw o pagwali kung wala siya gi-authorize. Yes. So Correct. mahinungdanon na nitapot kini sa kung nahuna Yes, to kay agi magud aning nagkaguliyang nata nga daghang gahimo ana then magtuo siguro ang mga tao nga okay ra na kay Kaya nagbuhat man pud sila. oh Pero mubalik kita sa basic nga Christ only founded one and only church, and that is the Catholic Church. okay og mayong kag aparehas ra na Ginoo pero so kung maora na so divided ang church wala mag-usa which is against po sa gipamulong ni Jesus Christ sa John 17:11 nga usa giingnan niya nga mahan nga mausaon da sila. So dili pwede ni himuon lang nato nga divided ta. So, Di mao ba? na sakto na yung brad nga kanang authority importante kayo na kay daghan maligi mo awat-awat unya maingon sad nga siya pod autorisado. Yes, sige. Unya malagi na nga ginamit ang Biblia ug daghan pod sa atong mga igsoon taon nga labi na sa atong mga igsoon sa kabaryuhan dali po taon madani. Yes. Sana'y hinungdan niini kining atong programa ni atong tulumanon aron unta makabantay ang atong mga igsoon nga dili sila madala niya ng uban nga nagpa Kristo pod. Ako attorney buhing example kay sa wala pa kumahayagin ninyo no, sa inyong krusada hapit man gyud ko madala gyud og balhin sa laing pundok sama sa INC. O kana. So, netong unang panahon gad nga mangutana ka, ano gyud ka, di lang gyud kay unsa na, kundi akong sagsabot nimo iglesia ni Kristo ka na gyud. Oh, good. Kay ang tanan nimo pangutana managi unod og medyo I have to admit nga action kong paningot pagtubag sa imong mga pangutana. So, mao na mga igsoon nga pinaagi sa pulong sa atong Ginoong Kristo na himo ang tanan. So, kay lagi baliko nako kay may man sila kung si Kristo nakahimo na kay Diyos man. Unsa bay labot sa inyong Santo Papa, inyong mga obispo o kaparian? Mga igsoon, ang una lagi sa tanan, ang iyang gisugo ang mga apostolis. Kunya, uban sa maong sugo, iyang yung gihatagan ang mga apostolis ug ang sumusunod sa mga apostolis Yes. sa gahom. Nga ang iyang gisugo nga mao ang pagpikas-pikas sa tinapay ug buhato nila aron paghandom kaniya aron mahimo kanang iyang kagustuhan kinahanglan gihatag uban niya nang maong sugo ngadto sa mga apostolis ang gahom sa pagbuhat niya na Yes. kay magsugo-sugo na siya sa mga apostolis niya di makahimo ang mga apostolis unsaon man ang nonsense na nga pagkasugo. Yes. Pero kay di man ingonan ang atong Ginoo sumaha sa atong pagtuo nga gihatag yun apil sa maong sugo ang gahom nga makahimo ang mga apostolis. Nay pamatuod ana assurance ana attorney katong paghatag og authority ni Jesus Christ kanang gitawag og termino gani technical binding and loosing. At unang Yes. giingnan ni ana ang tong Prime Minister katong tinugyanan si Yahweh. Yes. Giingnan niya si Pedro. Siya Pedro. nga ang imong idili diri Pedro idili sa langit sa- ang imong itugot usab niya kay si Pedro God wa man siya mag-inusara sa pag-administer sa church na gibutangan man siya kauban nga mga apostoles Yes, murag Supreme Court attorney nga na Chief Justice nga giubanan og mga justices Mga associate justices, tibuok gid sila corporate jud silang giingnan sa Ginoo Sa nga ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit ang inyong itugot what you bind and loose na attorney. So mao na nga sigurado ta nga kanang pag-ingon jud sa pare nga kana mahimong
pan ug bino. Oo, Ang pan kanang ug bino mahimong nga lawas o dugo sa Ginoo pag konsagrar niya, sigurado kita. Pero ambot lang hangtod karon naghapoy gadudaan na attorney. Namang gyapon yung mga tumasis matud pa, mga tumas. Tama. Pero sa gihapon na idala nako kining usa ka libro sa mga milagro kini mahitungod sa panahon sa konsagrasyon sa pan ug bino nga nahimog yung matuod nga lawas ug dugo human ka konsegrahi sa pari. Yes. Pero sa di pa ta mo ato sa matud pa ang gingon lagi sa atong uban nga mga igsoon nga katong imong gingon brad wa baka simbolo lang Oo. o kaha nagsambingay lang ang atong Ginoong Kristo. Oo. Kadtong pag-ingon niya sa pan kini mo ang akong lawas. Okay, na sila example na attorney. Kana ko nung iniingon si Kristo nga ako ang pertahan. Oh, ako ang dalan. Dili man na sabton ko no nga dalan gyud nga kanang agihanan si Jesus Christ. Di ba? Yes. Mo lang example. Pero nining higayon na lahi to nga magkuan siya magsambingay siya. Dinhi wa gyud siya magsambingay. Yes. Una, kung moari sa ta sa kadtong panahon nga naa sila sa sinagoga sa Capernaum. Dito atong Ginoong Kristo gilitok niya. Mayon siya ako mao ang pan nga nanaog gikan sa langit. Ang mukaon sa akong lawas ug minom sa akong dugo makabaton sa kinabuhing dayon. Ang akong lawas tinuod nga kalanon gayud. Ang akong dugo tinuod nga ilimnon gayud. Lisod na siya i-reconcile o matinuod ilang ingon attorney nga simbolo lang. Simbolo lang o sambingay. Okay, kanang na litra por litra yung gaingon si Kristo nga kini. Verily, verily, I say unto you, that he who eats my body and drinks my blood shall have eternal life. Murag na hinumdum ko na nga nung ingon ana na attorney kay sa Old Testament katong ilang offer attorney. Kanang katong offer nila, di Yung ba? mga mananap. Kanon man yun nila attorney. Yes. Di ba? Oh. Correct. So, ang katumanan anang na attorney katong mga hayop katumanan ana mao man ang lawas ni Kristo. Ang lawas sa itong So Ginoong kung Kristo. gikaunto nila tong hayop sa Old Testament attorney, but pasabot ipakaon po ni Kristo iyang lawas gyud. So, Dili na kay simbolo. so mao manggali brad nga katong mingon siya nga ang akong lawas tinuod nga kalanon gayod. Ang akong dugo tinuod nga ilimnon. Daghan kayong mga tao nga medyo wa na kayo makasabot ngano nga unsa ba day kuno kaunon ba ang lawas ko ni Kristo. Pero tungod kay wa siya magsambingay, ang batasan gud sa atong Ginoong Kristo kung magsambingay siya niya ma-misunderstood sa namati, he has to go Correction na straight. din. Oh, I-explain yan ang na niya. klaroho na. Katong panahon sa nas Juan 15. 5:15 katong pagkamatay ni Lazaro. Ngayon siya, muadto kita sa Bitanya aron sa pagpukaw sa akong higala nga si Lazaro. Oh. Pero ang iyang gipasabot nato lahi sa iyang gipamulong. Yes. Ang mga apostoles mingon, Ginoo, kung natulog man kay nahibalo man sila nga nasakit si Lazaro, so ang tubag sa mga apostoles, Ginoo, kung natulog man siya, di mas maayo noon kay aron makapahulay siya. Yes. Mo nang straight na lang sa atong Ginoong Kristo. Dili si Lazaro namatay. Muadto ta didto. Og didto iyang gibanhaw ang iyang higala nga si Lazaro. Unya, the fact attorney nga ang mga tao di sila kadawat, wa sila kasabot. So, maklaro na to nga gisabot yun nila literal. Yes, literal yun. Ang problema lang, di sila kadawat. Sila kadawat na literal. Kunya, Kay kung sa attorney, Yes, Fred. kay kung simbolo pa attorney, di na sila malibog attorney. correct. Di ba? Simbolo pa. Simbolo ra Yes. yes. pasabot sa Ginoo. Pero kay literal man gyud mo nang murag nahingang ha sila sa mani. Di sila kadawat. Mao po to nga
kung nagsambingay lang atong Ginoong Kristo, sumala lagi siyang nabatasan, kung ma-misunderstood siya sa iyang sambingay, iyan na lang klaruhon yun. Yes. Pero bisan pag nanghawa na ang mga tao, nabilin, mao na lang ang 12 ka mga apostoles ug naipipila ka mga disipulo. Wa gyud niya bakwia ang iyang gipamulong. Sa actor attorney, wala niya correction ni ang literal interpretation Vision nila. sa mga tao. Yes. Di ba? Hinunuan, Ilang ikuan og dito masukod po ang ilang pagsalig. pagsalig sa atong Ginoong Kristo. O klaro mo gud na ang pulong sa atong Ginoong Kristo nga wa gyud siya magsambingay. Wa gyud siya magsimbolo-simbolo lang. Kaya gibalik-balik na niyang pulong sapagkat tinuod ang akong unod kalanon gayud. Oh. Yes. Nya sapagkat tinuod unya maingon ato maigsoon wala oy nagsambingay rin na siya. Og naapa diri ang atong Ginoong Kristo pagkasab-an na ning moingon nga nagsambingay ra. Unya di sad na nato gyud maingnon nga nagsambingay lang. Ngano man nasa 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 27 giklaro ni San Pablo niyon siya nga kinsa kadtong mukaon sa pan nga dili takos o moinom sa bino nga dili takos nakasala siya batok sa lawas ug dugo ni Kristo. Yes. Ug simbolo lang kanang mo kalawat ang dili tatakos kay siguro daghan pa tag mga sala nga angay nato unta basulan ikumpisal. Kunya mo kalawat lang ta kay tanaw siguro nato kita na lang usa mo inhabilin sa lingkuranan mo nang mo kumpisal lang ta mingon San Pablo ang mo kalawat sa lawas ni Kristo nga dili takos o moinom sa bino nga dili takos ang iyang nasad-an dili ang pan ug bino ang nasad-an niya lawas ug dugo ni Kristo so dili na simbolo lang kay og simbolo lang padalita na ang atong flag. Yes. Filipino flag Philippine flag kung atong gisiyon ang Philippine flag wa di na to dili maapil ang atong nasod kay simbolo ra man na siya. Yes. Pero sa giingon ni San Pablo nga kun makasala ka sa pan ug bino tungod kay di tatakos modawat ani ang atong nasad-an dili kay pan ug bino kun dili tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo. Yes. 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 27. Og mao na mga igsoon ang may kalabutan sa doctrine or dogma of transubstantiation. Niya nabasa na to sa church history attorney sa mga early fathers. Sila gyud majority sila attorney nga nagtuo nga na gyud ang real presence ni Jesus Christ. Yes. Sa Holy Eucharist. Unya karon brad niata sa mga kulata gikan sa mapundok sa tinuan. Yes, attorney, ako yung unag akong matana attorney kay nahinumdum ko nga bitaw naama na pero kanang inyong gibuhat ron sa Katoliko klarong inyong gi-revise inyong giusob na kay ngano man nga ang pare ramay moinom sa bino ang mga sakop pan raman o ustiya ramay pakalawat. Kulang kuno ang nakalawat sa mga Katoliko kay ang mga pari ang ilang ihatag sila kumplito attorney bino og pan ostiya pero ang kitak kuno attorney mga dili pari kulangan kay pan raman. Yes, brad. Ang gihatag sa pari Kanang sa katpusang panihapon butang ta bisan sa San Mateo na lang Mateo 26 ngadto sa 28 gigo na ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo makabaton sa kinabuhing dayon. Pero atong angay timan-an mga igsoon nga sakto man na ang giingon sa atong Ginoong Kristo nga pan og bino. Pero kinsa man ning mga tawhana ang giingnan sa atong Ginoong Kristo? yes Diha sa katapusang panihapon mga igsoon walay mga limin dito, walay dili pare dito. Puro mga pare kay mga apostolis man. Busa ang obligado dahil nga mudawat sa pan ug bino
mao di ay ang iyang mga ministro. Dili ministro sa INC ha. Ang matong mga kaparian, mao na makita nimo panahon sa Santos nga Misa nga ang mga pare bino tinapay o bino ang ilang dawaton, ang ilang dawaton tungod kay obligado sila pan o lawas o dugo o pan o bino. So mao na nga kanang pag-ingon nila nga ang ato na sanay gi-revise o gi-kuan dili na applicable nato nga mga tumutuo. Pero bisan pa na nagdili na applicable, please take note, labi na ni adtong gikan sa mga Katoliko pa nya nabalhin na sa ubang pundok sa tinuhuan nga dunay mga higayon. Labi na og kanang special nga okasyon lang, gamay lang, nga ang atong mga pare muhatag og bino panahon sa Santos nga Misa. Yes. Oo. So dili na tinuod nga wa gyud tay bino, naa Yes. bino. Oo. Og lain nga hinungdan, balikon ako kadtong pagakutloon sa atong mga igsoon nga pan ug bino gyud ang obligado lang niya na ang mga kaparian isip sumusunod sa mga apostolis nga niadtong katapusang panihapon maoy present didto, walay dili pari didto, walay liman didto. So mao na nga pan ug bino ang atong mga kaparian mudawat. Pero alang ni adtong mga magtutuo lang o liman, wala naman tinapay, pwede man tinapay. Pananglitan na sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 7. Shit. Oh, sa may gingon. Nga gingon nga sa unang adlaw sa semana o sa Domingo, kami nagkatigom aron pagtipik-tipik sa tinapay. Og kay si San Pablo mugikan man pagkaugma iya kining gitaas ang iyang pagpakigpulong sa tupanay sermon nya napoy pagtipik-tipik sa tinapay. Mao gina ang Santos nga Misa nato karon. Pero ang gisgutan dinhi pagtipik-tipik sa tinapay lang alang ni adtong mga dili pari o kadtong alang sa mga tumutuo. But nimo ipasabot attorney ngano nga pwedeng bisag tinapay lang kay sabto na dili pareha sa ilang pagsabot nga makulangan ang nangalawat. Yes. Kung pasabot nga bisag tinapay ra may gihungit, gihatag, gikaon, matibuok Kristo ang makalawat attorney. Yes, but una sa San Juan Kapitulo 6 versikulo 51 mingon atong Ginoong sa Kristo, ako ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Yes. Nya amo tong naisumpay, ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo makabaton sa kinabuhing dayon. Kaya nga akong lawas tinuod nga kalanon ug ang akong dugo tinuod nga ilimnon. So unsa day siya? Buhi nga tinapay, living bread. Giving bread. Kay buhi man di ay ang atong Ginoong Kristo o buhi man nga Kristo nga atong kalawaton, bisan pa og way dugo na ana diha sa unod ang dugo. Oh yes. Pananglitan kita karon atong sulayan og samad ang atong bukton. Atong makita nga diha sa unod muagas ginang dugo. Yes. Kaya naman buhi man ko, buhi man ta. Pero og patay gani bisan pag unsa og tagod-tagod wa na ginay dugo. So Kay mo na patay man. logic sa atong pagtulunan na attorney nga nganong ang ihungit sa pare pwede nga ostiya lang upan tungod kay nagtuo man ta nga mahimo ng buhing lawas ni Kristo. Yes. Ug moingon gilig buhi na gyud dugo. Na Kay gyud dili dugo, matawag og buhi kung way dugo. Yes, Diba? mao na common sense gamito nato. Nga matud palagi sa kong amigo kanang common sense nga dili common. So, mao na mga igsoon, una sa Roma Kapitulo 6 versikulo 9, atong mahibaluan nga mingon nga gingon ni San Pablo nga si Kristo buhi sa kanunay ug dili na mamatay. So kay buhi balikon ako asa gani ang unod naa ginang dugo. So
ang simbahan pud hinoon mihatag nato og tulo ka rason Yes. nganong nganong walay dili kanunay ta nga naghatag og bino. Gawas ana ang ato nang gi-explicar na, ato nang gipadayag. Doon na po yung mga rason ngano nga ang simbahan wa na magkinahanglan pa maghatag pa og bino. Murag nahinumdum ko attorney nga murag case to case basis na dili gyud ang ingon ng simbahan nga gibawal ng inaagin ng duha. Yes, So depende sa sitwasyon. Pero nganong sagad, Oo. sagad walay bino. Tungod kay dunay tulo ka rason ini. Yes, sige. Ug makahinumdum ko nga ang akong maestro niini was no less than the first bishop of our diocese. Si Bishop Felix Sapra, the late nahinumdum ko. Felix Sapra. Mm. Samtang nag-istoryahanay kami, human ko may graduate din ng atong Lehman's Biblical Theology. Yan yung gi-explain nako nga adun ako no'y tulo ka rason nga nung sagad paan lang o tinapay lang wa na kinahanglan ang bino. Una, kanang gitawag na to economic reasons. Yes. By economic reasons, una, kung ang tanan mo inom niini, so unsa na lang ka magkayabu-yabu. Unsa ka naghana sa bino Oo. ang andamons pare, binaril siguro daghan. Usa na pa yes. Una. Kung siguro ang mga tao sa usa ka parokya na ang iyang nila ang pagsuporta sa simbahan, na ang ilang pagkamanggitagon, so naay daghang ikapalit og ang pare sa og bino. Pero ang pangutana og naamang gani maayo lang kanilang bisan sa atong katedral lang. Ang pare dili na mag-andam og binotilya nga mumpo o any other mass wine. Kundi di lang kay binotilya, di lang kay ginalon, kundi Yes. binaril na kay andamon. Yes. Aron ang tanan makainom. Unya, ug na maligitay ikapalit og binaril, ang pangutana karon, unsa bang pabrika nga makasupply sa tibuok kalibutan? Yes. So mo na ang usa gitawag na tog economic reasons. Og ang akong reflection ipuno ana attorney nga kung ang ilang interpretasyon mo'y atong luparan awaton mura ba gilimitahan na to ang gahom sa Ginoo nga? Yes, Brad. Nga That's ang exactly. Ginoo diay dili day kahimo pagpakaon sa anang duha kung dili itong ihatag itong duha. Ang Ginoo diay dili day pwede nga bisag panray ipakalawat for economic reason, no? Di day pwede nga makumpleto. Yes. Mura ba gikuhaan ang na itong Santos power nga ang misa, gahom? Brad, ang Santos nga Oo. misa gi-prefigured na nadaan. Oo. Ihulagway na niadtong pagpakaon ni Kristo sa 5,000 ka mga tao pinaagi lang sa 5 ka pan ug 2 ka isda. Yes. So gi-prefigured na Oo. siya. So mo na So mura ba ang ilang Ginoo day attorney na sila una dili gamanan. Dili para sa ato ang mautong sa Lucas 1:37 nga walay imposible da sa Dios. Yes. So kanang atong gituhuan nga bisag ustiya ra ihatag sa pare makumpleto atong gikalawat dili na imposible. So, yes. Ug ang ikaduha, Brad, kay ato nang giapas sa atong panahon, Okay. mao nang gitawag og health reason. Yes. By health reasons, kung magpila ta, kay kinahanglan magod nga kuan ko na lawas to dugo ni Kristo. So kinahanglan nag mga kuan mahal nga dugo. Balaan nga dugo. So ato pong isulod di na sa hungot. Kailan ka hungot, Brad? Kana bitang kuan sa lubi niya motibtiba ng baba niya mo nay kuan sa unod niya mo nay gamiton pag inom labi na taon tong naa sa kakabos. So Oo. nakaagi ko ang nag-inom, Brad. Oo. So mao na isulod gina og kuan pod kanang disente sad nga sudlanan. Yes. Mao magali na nga kanang atong mga kupa or kining atong kuan atong mga kaplege or kuan mga metallic gina. Yes. Tungod kay lawas o dugo sa atong Ginoong Kristo niya isulod lang tao nato og mga bisag unsa na lang sudlanan.
So tugtan ta lang nga dunay butang ta lang adunay napulo ka mga kupa ang atong simbahan. So maglinya magina. Hindi niya yun. Oh, maglinya. Pero nung maglinya, ug mao man ay paagi sa pagpangalawat, pagsugod pa lang, di pa gani magsugod ang misa, tunakos atubangan brad, diryo ko mulingkod. Oh, yes. Oh, kay nga naman, luoy kayo taon to inag magpila, unya inom, usa na pod inom hangtod taon to niadtong katapusan. Unya og dunay sakit. Ang una o ikaduha og ang uban nga nakauna sa pag-inom, di ba ka matakdan hinoon siya. Yes. Oh, mo na gitawag og hygienic or health Health reason. Yeah. So, mao na nga usa na sa rason nganong paan lang kanunay. Yes. Kanon sagad ha, dili kanunay, sagad. So, kang ikatulo, mao na ang gitawag na tog biblical reasons. Biblical reason, yes. Oh. Okay, di man sila aning economic reasons, dili sila modawat aning health or hygienic reason. Ato silang tagaan sa ikatulo. Kay mao makana kanang gusto nilang mabasa. Oo. Bitaw. Ya, wa biya na to. Ato biyang gipahibalo na daan nga dili tanang nagpabasa o nagtudlo og mabasa sa Biblia para sa kamaturan. Kay ang yawa lagi si Kristo gani mismo ang iyang tudloan. Gikutloan pa niya ang bersikulo. nga na sumala sa mabasa. Sumala sa kasulatan. Pero gitubag sa ni Kristo nga nausab sa kasulatan. Yes. Nga dili mo pagtintalon ang Ginoo nga imong Dios. Yes. O milaya si Satanas. So mao na mga igsoon, ato nang gihatag ang mga teksto sa Biblia. Itong biblical reason na to, murag nahatag na to ni mo ganina. Ganiha. Oh. Basta balik ko na to San Juan 6:51 nga ako ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Juan 6:53 sa pagkatinuod. O sa buhat 20 versikulo 7 na kami nagatigom sa adlang Domingo aron pagtipik-tipik o pagpikas-pikas sa tinapay. O sa 1 Corinto 11:27 kinsa kadtong mukaon sa unod o moinom sa dugo nga dili takos nakasala siya sa lawas ug dugo ni Kristo. So ang ilang accusation attorney nga kita mo'y garibais o gausob sa teaching, mulutaw nga linon nga sila may gausob. Kay para Yes. nila dili man pwede. Correct. Oh. So mo na atong mga kuan, mo na kalainan sa atong mga kaigsunan. Dinhi gud sa santos nga Eucharistia, dinhi atong nahimo ang ingon talang ang husto nga pagdaig, husto nga pagampo, husto nga pagdaig, pagampo ug pasalamat sa atong Ginoong Kristo pinagi sa Santa Eucharistia. Yes. Og sa ako nang gingon kaganiha, brad, nga usa sa mga milagro nga dugay na gyud kayon ug karon naagihapon ang gatong Eucharistic miracle nga nahitabo dito sa Lanciano, Italy, Chieti, Italy. Nga ang maong panghitabo dunay usa ka munghi, Basilian monk, nga matag consecrate niya sa sa pan ug bino, naagyo siya pagduda. Deep in his heart na siya pagduda kung kining pan ug bino nga iyang gikonsagrahan tinuod ba gyud nga nahimong lawas ug dugo sa atong Ginoong pare na gali nato. pare na. So di na ikatingala kun ang uban natong mga igsoon nagduda gihapon. So mao na nahitabo kadto sa mga tuig 700 dito sa Lanciano, Chieti, Italy. Kining Lanciano, brad, usa ni kagamay nga lungsod. Nga ang ngalan ni Angsanom sa una. Angsanom. Pero ngano ning nahimong Lanciano karon tungod niadtong katubitang sundalo nga Romanhon, brad, nga nindughit sa kilid ni Kristo sa iyang bangkaw si Longinos. Kadto siya taga dinhi nining maong gamay nga lungsod. Ang ngalan ni
ang sanom pa kaniadto kining maong lungsod. Yes. Pero gibalhin og Lanciano tungod lagi kay si Longinos taga si Longinos mao kadto ang midughang sa kilid ni Kristo Yes, yes. nga naigo ang iyang kasing-kasing sa iyang bangkaw. Yan ibuhag Nga biwagay ang dugo. dugo ug tubig. Ang Lanciano gikan sa pulong nga lance kanang bangkaw. So mao na nga ang Antianom sa una giusab og ngalan nga Lanciano karon. Yeah. Naitabo ni sa tuig mga 700. So there were series of examinations, verifications, investigation og aron gyud nga dili ingnon talang self-serving mi kuha gyud ang simbahan og mga inon talang mga chemist, mga doctors nga dili katoliko. Og ang doctors nga katoliko ug ang mga dili katoliko doctors o chemist nagkayusa sila sa ilang findings. Og kini mao ang ilang finding nga ang unod tinuod gyud nga unod ug ang dugo tinuod nga dugo ug ang unod aduna gyud mga muscular tissue nga gikan sa kasing-kasing sa ato pagitong unod kasi parte to sa kasing-kasing sa tao nga ang unod ug ang dugo gipanag-iya lang sa usa ka tawo. Usa lang ka tawo. Kunya ang unod ug ang dugo adunay pareha nga blood type AB ang blood type katupong sa blood type ato bitang kuan katong sa surin ang katong naong atong Ginoong Kristo nga naa sa dugo ang type pud gihapon ni adto dugo type AB gihapon. Katong so mao na mga igsoon nga ang dugo gikan sa usa ka tawo lamang og ang maong bino og pan nga nahimong unod o ang bino nga nahimong dugo hangtod karon nagpabilin kini nga labas nga walay preservatives. Wala gamiti og mga preservatives. Nagpabilin nga labas sulod na sa mukapin sa 1800 siguro ka mga tuig ang nakalabay. Ug kana nga miracle attorney sa atong nahibaw-ana na nga daghan gay na converted. Yes, Ka na nga miracle. Tinuod na. Daghan nga mga katong mga Katoliko nga nagbago silang kinabuhi og daghan sa dili mga Katoliko nga nahimo ng Katoliko tungod nining maong milagro. Mahangtod karon nagpabilin gihapon ang iyang kalabas bisan pa milabay na ang hapit 2,000 ka mga tuig. Yes. Unya kuan kini naa kini karon sa kumbinto sa Franciscan order sa City, Italy, mga igsoon. Yang uban gali attorney sa atong nahibaw-an usa sa mga nag-imbestigar katong tuwa gyud dito. Yes. Katong ang nag-imbestigar nga ni samot ang katong nagtuo na ni samot ang ilang pagtuo. O katong walay pagtuo nagtuo na. Ito na yun. Okay. So, mao na yung mga igsoon. Wa naman tay igong panahon. Okay, nindot pa ang tag atong ipadayon pero usa ra man gyud ni ka-oras atong tulumanon pero may ra man po ni attorney kay mahutdan niya tag topic. Okay. So, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, sa atong halangdong obispo, kini inyong igsuon sa lanog sa kamatuoran, Silbert Dunduyano Sr. O kinisab inyong igsoon og higala. Brother Mike Abbas, mayon ka ninyo daghang salamat og mayong hapon sa tanan. Okay.
Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Ang tanang gihisgutan sa unahan, iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang